Pipila ka mga negosyante ug empleyado nga mga nanarbaho sa dakbayan sa Talisay. Nabahay na reaksyon kabahin sa 31 pesos aumento sa suhulan nga naaprubahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kung RTWBB7. Ang live report ni Femary Domabok. Fem. Yes, Lan, alang sa presidente sa Talisay City Chamber of Commerce and Industry nga angayan lang umintuhan ang suhulan sa mga mamumuo dinhi sa Reyon 7. Paghulagway ni Cyril Velasco, presidente sa TCCCI, nga makiangayon lang nga upintuhan ang suhulan sa mga mamumuo tungod sa pagsaka na sa presyo sa mga paliliton. Iyang gipasabot nga sagad sa mga negosyante sa dakbayan, ilabi na ang mga sakop sa Talisay City Chamber of Commerce and Industry. Nagtanaw kanunay sa kaayuhan sa ilang mga kawani. Let's balance it na lang. Ato pong tanawon atong welfare sa atong mga empleyado kay like they say, happy employees, happy business. Dili po kayong tangtong saas, di po kay tangtong di kay sakit, no? Siyempre, kung makadagan imo empleyado, makadako po din mong gasto. May kapin sa usa ka gatos nga mga kawani si Velasco sa nagrenlaing niyang negosyo nga gihatagan niyang above minimum nga suhulan. Uyo ng usa ka negosyante og coffee shop, apan nang hinaot nga hatagan unta og higayon nga makabangon gikan sa pagkaalkansi. Sa miaging Pebrero lang siya nakabalik human sa bagyong Odette. As an employer, concerned sad nako ang akong employees. Number one, I consider my employees as an asset to my business. But considering nga gikan tagi Odette, gikan tagi pandemic, naglisod gani me, I'm talking for myself as a businesswoman. Naglisod gani ta pagbalik unsaon na I come back as an empty-handed, empty pocket. Sagad sa mga kawani sa dakbayan sa Talisay, gustong maumintuhan sa suhulan. Apan kita nausab nila ang nasinating kalisod karon sa ilang mga employer. Dako sa tabang kay especially karon mga gasolina nagtaas, mga palitonon. Okay ra ba ni man 31? Gusto pa ta nimo nga mas taas pa gid Ay actually ma'am kami dire medyo above man pod mi dire so wala ra sad mi reklamo sad. Sakto man siya kay para pod na kanang ang mga empleyado pa mura mosaka ang ilang sweldo kay tungod na kanang kuan ba. Kan taas pod kayo kay murag pupud tayo kanang makuha na ba sa mga owner kan. Lan mo kantidad og 435 pesos ang minimum wage sa mga mamumuo sa Cebu Metro City sama sa dakbayan sa Talisay. 15 ka adlaw human namantala sa wage board ang aumento sa suhulan. Lan, Daghang salamat, Femary Domabok.